Kung sa uban ang pagwangwang pamaagi sa pagpahibalo sa pag-epekto sa curfew, ani ay linahing paagi nga gihimo sa barangay San Nicolas proper sa siyudad sa Sugbo. Kung unsa kini atong tan-awon ang report ni Femari Dumamo. Wa makapugong siyang luha kining usa ka inahan nga nikaway-kaway sa iyang mga kamot sa pag-agi sa sakyanan sa barangay diinlulan sa imahe ni Senior Santo Niño. Ilabi na nga lanog kaayong gipatukar ang bato baladi sa gugma, ang gusos nga kanta pahinungod sa balaang bata. Safety ang tanan nato diri taga barangay. Ug nami paminawon nga ang Santo Niño nilibot sa ato isig ka barangay. Kining usa ka mamaligya og butong nga sagad alas 8 sa gabi ay naa padaplin sa daan na maligya nitug-an nga nituman sila sa curfew kay nakita nila nga alang ni sa kaayuhan sa tanan. Tahod nila may unsay mayo unsay dili. Gawas sa kanta nga bato balani sa gugma gipangadyo sabang orasyo imperata batok sa COVID-19. Dungan niini ang ilang pagpahinumdum sa mga molupyo nga alas 8 na sa gabi ug gipatuman na ang curfew. Gipasabot ni San Nicolas proper Kapitan Clifford Jude Ninial nga nanangid sila sa simbahan sa paghimo sa ingon. Instead nga mo atos lag simbahan, matunong sila sa ilang mga balay mura og ikapon ang ilabang malatian ba kay gahapon naka-experience sa first day na mo karon second day mura og kuan na gid sila mura nag-atang na ba mag-candlelight sila sa ilang atubangan. Ang maong motorkada gilaho sa silingang mga barangay sa Dulho Fatima, Sawang Calero ug pahina sa Nicolas sa hangyo usab sa maong mga barangay. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.